Yan na nato. O coating ang chicken. Tara. Good job ko no. Ingon si mami. Oo na mga bata. Tabangan nimo ang imong mga parents para maka-learn mo og luto. Okay? Mana ka? Ito po. Dili na atay rice. Atong manok, ang fried chicken ni mami. Dili na ano ta. I want this one. It's crispy. Oy, kuya. Guys, nabot po sa salbi. Hindi namin Sasti ako naman dito. Crispy kayo. Pa. 11. Dito. Nag-vlog mo yun ko. Marie. Ang parcel. Ang guys, kay crispy ka ang chicken, lamit ka ayo. Crispy jud di ay. New kids movie. Nailong di sa gusto. Scary movie for kids. Ano scary movie diha? How to I want to ako mami guys. Lamit jud ka ayo. Fried chicken, okay, wait. Nabaw, basta Jollibee. Ano na si Jollibee? Ano so scary? Ang ilong sa isa diha ay. Unsa man ka, day? Unsa man ka? Unsa man na siya, day? Dili man ikaw, si Suki man. Tagaan na to si Suki. Advertisement.
Tama na na, bawal ang bukog. Tama na, day. Nanganad sad ka, day, ha? Mawala na. Tilaw lang ka. Crispy kaayo. Awa. Awa.